Kini magunahon natas kalisod sa kinabuhi. Usa sa ako nga kita no nga sulbad, mao ang pag-iban sa pagkanunon o kining akong kamagwangan nga si Dudot, ako yung giampo nga maminyo na ni. Aron sa ingon, maiban na nga akong pagkanunon sa amo. Tumang ko sila kabuok. Unya ako'y igong trabaho nga ikasuporta sa akong mga anak. Kay puong pas-uban, makabuhi man tuot ang pamilya pero sigang mata. Pero aron inyo yung masabdan na akong sugilanon, ingnon ko ani pagsugod. Sanda ginara ko 15, nabuwang na ako sa arte-arte. Udya katong ahong parinte, gida ako gito nagbagong baile. Pagkadali ko ragad yung nakaton, nining sadyaw sa mga batanon. Maayo na ako mulikse, bilib ka yung tatong ahong parinte. Apan ako walay jamo, nangadyo lang ako ni Lolo, o kalisod lagi. Ni ining walay pagit mani, aragad yung kiyata. Ang bukoy lagi suwag lana, karsunis ko na. Giparisan kong sapatos guma, amo dayong gisulong, gidugtong ang baili sa pista sa baryo katuhong. Arang daghan ng sikse, nga mga badye. Aday pagkanindot, si Imday akong gihapyod. Adyaw ni hagyang na. Aron di ni ka masagpa, sana ginala kong 15. Humot ka ang mga badye, bisag mabuntagan ang among baile. Dili ako maulaw nga mulikse. Hala sige abanti, adyaw yung midjay, ang sikse nga badye tudahe, aragad yung kiyata. Kung teenager pa, aragad yung kiyata. Kung teenager pa, aragad yung kiyata. Kung teenager pa. Atay. Oy. Kanina rang sing ikaw ba kasagalan ng mata nimo nagtan-aw na ako. Nabangi ko nukungan. Sigangan nagpiyong-piyong kung kanta nila tayo. Sigang ikaw. Ikaw din na tayo. Oh, isang res tan-aw nimo ha si Ding Dong. Nili tayo. Wow, kuha na. Imposible ka ng may tabo na. Hello, Bia. Imposible di ko magwapong kubuangan ka. Ikaw ba salamat ka, ha? Pagkahimugso nimo, mura kang di milagruhan. Ha? Milagruhan? Ngayon sa tayo. Pagkahimugso nimo, diri ka nako naliwat. Pero naon sa baga karon nga may dako na ka, tuwa naman kas imong inahan naliwat. Kita sa pasagilan, nanay tayo. Kalagong ka ng nanay tayo, oy. Kalagong ka. Hoy. Ikaw ba? Sakto nun yung kas-idan. Panarbaho na, oy. Aron sa ingon, kung may trabaho na ka, magminyo na yun. O kung maminyo na ka, manganak ka. O may apo na ko. Pagbida niyo, daghanan. Ikaw ba? Hindi mo kinahanglan, apo rin yun. Niya yung mulitan niya. Apo sa uslob. Noon sa mga. O niya maminyo ko, ha? Doon na kayo kagasto niya, ha? Kanimo, Dodot. Wa na mauso na kasalkasan ron, oy. Darok-darok na lang. Katubitos nanay nimo. Wa man may makasalan to ba? Basta kay gidarok-darok ko tos daruhan. Ha? Daruhan? Kunya ang kayo mong ipasuks kakugnan. Oo. Porbida sa ato ba? Dito rin yung buhatas daruhan sa kakugnan. O nga naman di ay, ha? Di ka makatuo. Nay, ibigin sa mong naungay. Ay, ano man yung ko? Murag bagong gidaro. Nay, nagatay sa daong. Porbida, gusto lang yun din mong magparihas tag naong nga ganang murag basakan ang naong. Maura? Hoy. Kanahan. Pamit. Iamong ko si mong gagway, ha? Ano, parehas tag naong? Hindi na parehas. Nagaw kay Junior Kukunin mo. Ba! Oo, di ay no. Kakidot. Nalimot man ko. Ako man din ni Junior ning kanahan. Kakidot. Ayo! Unsay ato? Oh, mga adlaw danang salud. Oy, Dudot, sige. Ikaw man gudi ay na. Palitan ko di ang KP nang. Sa man kipi ha? Kanang 6-in-1. Ha? Kanang 6-in-1. Oy, wa may kapi Dudot nga 6-in-1. 3-in-1, rano na. Tawin, unsa. Ikaw ba? Idaran naman ta ka? Nya nga ihas man ka? Ha? Nakataw yung 6-in-1, oy? Aber, unsa man be? Unsa man na naka 6-in-1 anak be? Sige ha. Kape, gatas, asukar, tulo na daan ha. Nya tubig, tasa, o kutsara di. Unom na. Yon, sabi ang tao. Ang buot mong ipasabot ako pa imong pakutaw ng kape. Ha? Wa ka da kape. Gahal-hal ka man lang Dudot. Puli dito sa inyo Ato dito pangapis sa inyo. Porbida, sa ni mo kalma lang ko sa loob. Ikaw ba, hiblan mo kayo. Ngaon ko kababoy ko. Sa hinga o baboy, taka man lang ka.
Tagsara man ganit ang kaukanon. Paanda may akong kaunon. Be, unsab sa panay mo kanon, be. Pigpay. Oh, saman, baboy na. Hindi na baboy lagi. Bida sa nimo, eh. Unsa? Oo, unsab may lisa ng baboy. Pig. Unya, unsab na panay mo kaon. Pigpay. Usok, pagkakindot niya nimo. Baboy lagi. Unsa? Baboy? Oh, Pigpay. oh, unsab man? Awad san. Muday ni nakapahay blood na ako. Kining pigpay. Pagkakidot. Pay! Tay. Uminyo na ko, tay. Para din akong problema na ko, tay. Mao ba? Uy, pagkabuutan magkundi ning akong anak. Sige. May kinakanahuda ka na ni anak. Sige. Dadoon ako kung mga sa unon di sa ato, tay, ha? Kaya ako, sige, paila-ila ni mo, tay. Unya, pila may sugilano, nasabutan dayon ang ilang kasal. Kay pagpailaila sa kong anak sa iyang pangasawunon, tando dayon ko. Kay ayawat, magaan-gaan akong problema ba. Kay at least, maglain na sila, gamay na lang kong pakanunon sa mua. Unya to. Pre, Julio, pre. Kasal day mong anak. Oo, pre. Amay naman gani ha. Kita saan man ha, abinin mo, magpabugnaw po ta, pre. Ha? Asarap ang mga barkada na to, Ano ha? na rin sila, pre? O sa man, tawag ko na nako. Tawag ka sila, pre. Sige. Bilkol! Kadaligo ninyo. Basta Bilkol, pre. Dali na kayo na. Ay, yun na. Asa ba ito pagpupugno? Taman. Si Muloyo, pre. Ay, ito na lang na palihog ang icebox na. Naradiha ang gipangita ninyo. Ang original, ang classic. Diyan, Wow! Sa San Miguel Pilsen. Di na pwedeng mawa, pre. Basta doon ay beer call. Kinahanglang doon ay San Miguel Pelpelsen. Sarap laging kasama. Og mas aligri pagit, pre. Basta kumplito ang barkada og may San Miguel Pilsen. Saan may paabot ninyo? Sugrin na ninyo! Kadiya sa... mga pare, cheers! Kamu dia, beer call pun mo dia. Beer call! Lahir agad basta doon na San Miguel Pelpelsen. Lahir agad. Egir kayo mga barkada. Unya, pila may sugilanon, akong iklaro ang akong anak, bahin sa ilang kasal. Unya, samtang nagpaabot ko niya. Klarohon ko ning bata. Kunaan na ba'y ilang tinigom? Kay murag hapit na raba ang ilang kasal, da? Dot? Han, dali. Hello, Tay Julio. Maayong adlaw, Tay. Uy, Sinda? Niya aday ka? Tay. Gidamang kong dudo, Tay. Kaya ingon man siya nga, anhil lang sa kuno ko din sa bay. Unsay nga? Tay, ako ni butang iyang mga sinilas kwarto, ha? Sige. Ibutang na dito. Mas mayinuon kay lisod ang magbuwag mo. Magsige og biyahe si Dudot paingon dito sa inyo niya. Lisod na kay kaslunon raba mo. Sige, tay. May istorya niya, tay. Ako sa rin butang sinda sa mga kwarto, tay. Hala. Okay, sige. Kamu lang usad sa kwarto, ha? Ay, usara mo ko na itong kwarto. Ari lang sa sala mga tuwag ang uban ni mo mga manghod. Kamu lang diyan sa kwarto. Sige, paimutan na dito ang mga butang. Tay. Andali, Han. Ari sa kwarto, dali. Alis sa kwarto, Tay. Ay. Murag kulpaan ko ng sitwasyon na. Abi na kung ato na siya dito sa bahay sa babae. Kanahan ni Dudot, ha? Unsa kay plano ani ay pagkakito. Asan na Marcinda, ha? Tapos kwarto, tay. Ako ipapahuway. Kapoy, tapos biyahe taon. Mao ba? Kining... Unsa may imong pakisultihan ako, nak? Kini tay, katawag sabot among pakasal may karong buwan na ba? Karon mo tayo, no, di ba? Ano man? Amo sa ipuspon, tay. Ha? Ano man to? Puspon sa namo, kay ang baboy nga mong giabdam taon para sa among kasal. Orbida malasa. Malas mga baboy. Usay malas. Malas lagi kayo.
Kaya saon ang baboy nga mo gitagana sa mong kasal nga. May gamiton taon sa sipsyon sa mong kasal. Mamatay man. Unsay na nga matay, Mamatay oy? ano ka baboy nga mong giandam para sa mong kasal. Ganong na nga matay, man? O sa mga pagkahitabuan nga namatay man, ha? Naunsa man na yung mga baboy? Ipakatake. O sige pang-atake ba? Oo, ang usa, namatay siya. Giatakis kasi kasing. Usa? Oo, ang usa, giatakis kasi kasing. Mau namatay. Inuo ko niya ang usa. Ha? Duha makakabuok. Ang usa pod, kuan, kining, Atake po? dili, high blood tay, high blood. Yatis. Naday baboy nga high blood? Mo bitaw mo bitaw nga high blood yung usa ka baboy taon. Pastila ni kalaki hadot. Ay, sige lang tayo, magbuhi lang tayo yung baboy, ha? Iliuna mo ko ng dili high blood, mandaot-laot gamay ba? Ay. Murag binuang nga man tingali ko ni Modot. Ay, lagi tayo, perbida ko, ikubudahong taon na itong mga baboy. Nanunya usawan man ni Puspon nato lagi na karon. mo, kasal, ipuspon lagi na mo. Pita ni kalaki ha. Unya nga nun ni amal sinda din sa ato. Ako tay, aril sa siya diri taon, mitas tanto ng paabot pa sa bag-o na mong gibuhat mga kanang pabtan na mong balay ba? Mo, budak ko ang Oy, bag-o. Dodot paminaw. Huls. Murag ako yung atakehon ani sunod ng kalaki ha. Ha? Sige lang tay. Masunod magkakuha ng baboy ko Atay kamatay. tay, makasaro lagi mi. Ingnalan niya mo, ingnalan niya mig doon na kay kwarta, okay? Usa? Ang masag ako yung ngitag kwarta, hibaw biya kang ako'y klaro ang trabaho, unkol, rabining trabaho na ko, extra lang. Buot mong ipasabot. Ako na sa'yo mabuhay ninyo mientras wa pa kay kagastos kasal. Olay, kay maolay, kay ano lang sa taon sa angkong asawon noon taon, padakara tong balay, lison mo kay utangon para mo gastos kasal, ikaw yung gasto. Kami na musugot ang pare ka utang. Saban. Bitaw no. O niya, kanus amang yun ang kasal ninyo. Awa pa ipitsa ko na sa kanusa mo kasal eh. Way pizza tay. Matay ni kalakihadot. Ha? Oy, murag mag ako'y madaot ani dot na. Hindi ka madaot yung taon. Karuhanan ninyo dot ha? Parbida. Lagi tayo. Sige lang og ma-regular ko sa trabaho na tayo. Kami bahala din istanan kung ma-regular na ko. Uy, kaha? Basta makatrabaho na ko tayo, ma-regular na ko. Ako ray bahala ninyo. Dudot. Murag ikulbaan ako, niningisulti sa akong anak. Sa pagkatinuod manggod, nalipay gud unta ko nga magminyo na siya para duha na lang kabata ang akong buhion. Pero noong saba, kaniya naman noong idadres akong anak ang iyang asawa-asawa. Napuna na hinoon ang akong palamyonon. Unya to. Atay, ay ko naman ta. Unya, Lungag na kang tako ba? Pero, ano ko kalungag? ano man? Tay bugas tay. Amayo hinoon. Ako sayngan. Karaan tay. Karaan ito. Pero kung sama pagkahitabo nga gahapon pa gani ko nagpalit og 2 ka kilong bugas. Nahurot na. Kadagko ko ninyo lamoy. Ah. Ang usa ka kilo, maabtan pa man tog 2 ka adlaw. Atay, saloy na unsa. Bida. Ay, para plite na naman ng kwartang nabili na ko diri Ay, dito. sige na ko tay, ilisan ko na taon. Huwag ma-regular na ko. Uy, ayaw na lang, Dot. Panguli na lang kahamos probinsya, Dot. Uli bitaw na sindar sa probinsya tay. Aw, mao ba may noon? Oh, kinalay palit og bugas, oh. Kunya, para pliti mo ka na mo. Higa na lang maglakaw na lang ko pingon sa kong trabahoan. Pagkakidor pa ani. Oh, my goodness. Ay, mo na mo sitwasyon, pre. Pwe. Lisura na, pre. Eh. O, lisod mo lang. Mas may pang algebra ng problema, ha, pre. Pero, may uli maghayang asawa sa ila, pre. Ah, oo, niya, pero silang duha man itong nanguli. Dire pag yun ako mangayog para plite. Grabihan naman sad, pre. Maulagi, pre. Paita sa akong sitwasyon. Pre! Pinya, saan mo na, pre. Aw, naarang-arang, kaya may uli naman ang babae sa ilaha. Okay na, pre. Nabalakak, uy. Nalipay ang taganay ko kay magmenyo na siya. So, doon na lang kabukang nahibilin nga akong anak, ang akong palamyonon. Pero, ang kanahan nga dudot, wag ka ikog. Nagsalig lang gihapong amahan. Asa ba gina, pre? Pero, nala sila, anak, pre. Maningkamot man na sila, pre. Oh, mo, lagi yung pre. Kay, kami lang ganing upat. Maglisod naman gani ko. Yung karoon nga, nagdahin noon sa kasawa. Ya, ako lang gihapoy, magpakao nila. Grabe yung taon ni Sige lang. Nene, pre, maigo ko. Okay naman ka. Okay na noon, pre. Kay, wala naman diha sila. Tuwa naman sa lugar sa iyang asawa-asawa. So,
At nalagwagan ko balik daw na ni pre. Kaya murag adto naman sila manimuyot. Siguro dito sa bukid sa lugar siya asawa-asawa pre. Okay na, pre. Kumbati lagi, pre. Nagpasalamat ko nga nakalain sa Las Dudot o Sinda sa iyahang katabay nga asawa-asawa. O kami na lang diri uban sa kong duha kanako kong mga anak. Unya pagkaugma. Uy, Dot! Wala, mibalik lang gadayon ka. Nabiaan mo ha, may nalimtan mo. Yawa tayo. Unya ganun mibalik mga gadayon. Ha? Kwan? Wala may balik na yun tayo. May ito dito, kaya nagkuha may sa iyang tulukan na. Ha? Oo. Usay. Namo si tao daan nga anak, diba? Tulo tao ni Kubo, ibiyaan sila sa bana. Mga luoy man ko. Amo lang sa tao, ikuha ang tulo niya kanak tayo kay manggiloy ulo ko kaliwa ko yung tao tayo. Hoy, mabata, dali mo, dali mo, sot. Anak. Please, lolo, please. Ginuog ko. Tayo mo na kayo. Lupik pa may mahaat-ata ko ni. Kiss, lolo. Kadaghan man ako pakanunon ani oy ha. Ako makaisurod na takiho na ni. Tunod sa baboy. Pagkakitot. Mao na akong problema karon. Misamo tayo noon kadaghan ang akong palamyonon. Ang asawa-asawa sa akong anak. Doon naman gunida ay mga anak. Totoo pag yun kabuok. Samot na may ani kalisod. Usaon man itaw na ko ani oy. Usaon makanako ni sila ay pagsulti. Palihog tamagi ko na ko ninyo. Usaman ko kamo ang palsultihon. Julio. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Tatay Julio tawag Ate Pres. Julio. Kini Julio Ate Pres. Balik ra ba to atong drama nga patukanga ko day. Patukanga. Oo. Kini sa Tatay Julio Ate Pres, kuan kanang na siya anak nga usa ka gusto siya nga maminyo lagi. Unya, ang iyang anak, naminyo tuod, gadag babae dito sila ha, makasal. Goal ka siya kay dugang-dugang kunos gusto kanan. Ni Olis probinsya, abi niya adto na puyo dito. Pagbalik, gadabi taw nagtulo ka buok anak siyang asawa. Ate Pres kay gipaangkan man dahil lain niyang asawa. May anak, lain. May anak lain mo na yan ang problemahan ron. Saon ko na to. Daghan ang buhi uno. Ni Samot sino kadaghan akong palamyon nun. Tinuod ay inya idaran na ba taon Oh. ni Julio, tiguwang na. Luoy kayo. Kanis dudot mo ram nagbay buot Ate Pres no. Iyang gi ang sa sakripisyo mayo niya iyang papa. Luoy biya, luoy ko ni Julio eh. Ikaw bam, unsa may mo matamba kani bam? Kani parte sa kabutang ron ni Julio, iyang pagkabutang ron. Abi ni mo no, ang duna ko ipaambat ang baligduhan ni akong ipaambit niya. Mm. Una na dire sa Juan Capitulo 10, versikulo 10. Matod pa diri ay. Apan ang kawatan mi anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Aha. Mi anhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Mao kinigingon ni Ginoong Hesus, no? Oo. Ang kasabuti ani matod pa sa pare kanang mag-ingon kag kinabuhing madagayaon. Unsay Sa madagayaon bam? Ingon ni Padre, ug imong ining lison kini fullness of life. Diba? Oh, Madagayaon sa ato fullness pa. of life meaning daghan kag mga anak, daghan kag mga kwarta, daghan ka og mga balay, mga unsa diha ato ka. Apan kinahanglan ng imong kasing-kasing ug imong pagkinabuhi nga espirituhanon naa sa Ginoo. Mhm. Oh, ako ning gibasa tungod kay do naman ko'y gamay pod nga wala mauyon ni mo kuan Julio? kasi nga niya. Julio? Dudot. Do naman gud poy koy wala mauyon ni mong gamay sa imong pagkaamahan. Unsa man bam? Oh. Apan sa dili pa ko musulti niya, padayunon ako sa New Testament gihapon, Efeso kapitulo 6 bersikulo 4. Mga ginikanan ayaw pasuok ang inyong mga anak, hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Karon. Karon, katong ba Dudot ako. katong anak nga gidunggabi ang amahan. Saon to? Wala na. Mao na akong ibasa kanina nilinya. Kay gikan na atong dito sa Unya bagunaon na yung anak bam. Saon man na be? kahit dili katong gikan dito sa Juan ug dinhi sa Efeso. Oh, nga mga anak,
mga ginikanan ayo pasok ang inyong anak. Una lugar, doon naman ko sa gamay nga nasawayan sa pagsugod ng daas sugilano na ano ko nasawayan niya isip amahan. Katong naingon siya nga ayaw na dili na importante ng kasal idarok-darok lang nadaruhan. Dito na nagsugudaan nga dili mao ang iyang matuto sa iyang anak. Kaya sa pagkakaroon sa ato na minaw bisan karon ang giawa karon sa ato mga kadakuan sa simbahan ipakasal ang mga anak aron tarong lang pagpuyo. Labi na karon nga summer adunay daghang mass wedding. Bidawan ni Julio, mga nugtugin ato ni Winter Oh, dito na daan ko Naayong nakasaway. isa noon. Oh, dito na daan ko nakasaway isip amahan. Ah. Oh, isip apohan na karon. Kanang giingon niya nga kanang naang say nga ni, ang iyang anak ng kamagwangan nagdadiha og babae pagkatotoo di uli di balik nagdaan ang mga bata kanang anak daan ang iyahang asawa-asawa. Sawa-sawa. Ang ako itubag kaninya karon, ninumdum ko to diha sa ebanghelyo kaningon ng mga apostoles Ginoong Hesus. Nganong natawo man siya nga buta daan sa pagkabata hangtod karon. Doon na ba kini sa siyang mga katigwangan o sa baka niya ang tubag ni Ginoong Hesus. Natawo siyang buta sukad sa sinugdanan pagkatawo niya to aron mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi kaniya. Karon, ako ni sumpay dire kisa tunay nga ning akong gidanga papel. Kay Julio, Noy Julio, ako isumpay nimo nga basin kaning imo kamagwang ang anak nga ni naagi ka ipon nga babae do na pag yung mga anak daan base gituyo nas Ginoo aron mahigmata og mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi kaniya padung nimo kay imo pag matuto do naman koy gamay nga nasawayan gamay ron sa kayo katong mamoy. nimo nga idarok-darok lang na daruhan dili na maayo Ay, ikaw lagi, kanong dasok ito sa gingan. bayot man balik ta Balik na, balik. Di ko na maayo. Katong lalaki dito sa bugo, dito, sa buog. Katong security guard, iyan ginasok tuloy yung sa gibatayan, sa gingan. nalagpot bitaw ng kabu niya Dadi ka kabo. nakapatid mong may tabo dinumdum mo kung atin ni Pergol yan Ano eh? Ging na ko na diyan ba na siya nagtudlo ni mo si Bambina ano balik ta Balik. Noy Julio, kanang naang sa ako nang gingon, kanina tabo karon nimo nga imong anak nga lalaki, nagdaog babae, nagdapat og mga anak, aron talag mahigmata ka sa Ginoo kung unsa gi eksaktong mga pamaagi isip ginikanan. Kaya doon naman kay gamay nga nasipyat sad nga dili ganin mo ipakasal ang naminaw ra ba karon nato Noy Julio no, mas maayo yung ipakasal ang mga kabataan, Kinahanglan gyud mga ipakasal, anak. eh. Kinahanglan. Aduna tingali kay kuan paparandi. Nasa gamay? Nasa gamay. Nitanaw dit paparandi sa studio Tanoy. to. Tuyo dito sa Ginoo. Tempa, ipakasal niyo. Pakasal Unya, gyud niya na. panalitan mga bata pa, pabayaan ka ng mga batanon pa, ipakasal dayon. Wa pa bigyan kasiguruan kung love bagyo na nila. Sa Unya kung ipakasal, kung Lahi po na isang istorya. kung magbuwag, unya, mangita na sa problema ng sa pagpaano. Lahi po ng istorya ha. Mabito ni pagkainom sa mga katigwangan nga kanang kung magminyo ka, kinanglan hugot ang bakos. Kung mularga ka, kinanglan puno na ang barko. Mo lagi niya, ingon mo nga ipakasal. Sa pagsakay ni mo puno ng bangkuran. Ang buti pasabot, ana, nga, tinuuray bagyod ang inyong gugma. Mo lagi, Basta lang puno ka ng, basta lang yung kiyat lang inyo. Kiyat ko na ba mga batanon niya, madisgasya lang ba, mamabdos, O, mga bitaw, pero kanang- wag yung love. Oh, mabalik. Oh, Sa mabalik. pagkakaroon, sa tinood at presa, ayaw yung mga kanang premarital sex, digbing na mayo. Marital. Premarital sex, di Mao man mayo. Mao man Dili maayo na, kanang pinatigili lang ko nga, papilit, nga, considerate papilit. Mao man ay gitawag ni Ate Priscilla kanang nga mo na karon gitawag nila Ate Pres aguli atong teenage pregnancy. Oo, Kana ana. 14, Oo, ana ba? na. Mao na. Madisgrasya. Karon asa na mutugdon adto sa mga ginikanan. Ang giya sa ginikanan gayod, Kana. pag-monitor sa ginikanan. Kana. Ako basing ngayon bambina mo tarong sa tinay anak. Ano sa ako lang na experience. Kay kung Mo ikaw na sa mga tao, mabinamurag tarong, murag jugwa pa angkin. kay Ang bisan gipangko na si Ate Pre. Angkan. kay bisan tinuod og kanang mabata ka man o madako ka mang tao or mahamtong ka man. Doon na ba yung uban nga masayop gyapon? Ano eh? Oo. Nilakaw ang asawa, nibalik, nagdaog ang bata. Ginawag gyapon. Mao na higayon na nga napaangka na ka. Ha? Sakit akong duga. May panis ni Gili, Ate Presa.
Ano man? Papilit, yung concentrate ka ako sa magtagas. Papilit bitaw? Oy. Uya. Oy, kanang gulyat, ate Pres. Papilit lang sa... Kaya si Gili ba? Kanang bilib ko ni Gili kaysa iyang kami yun, kanak-anak sa 12 ka buok. Sakto. 13, oy. 12 13, namatay mga usa. 13. Ah. Ang iyang mga bata, iya, yung ipasunod sa Kristuhanong pagkinabuhi. Kay choir ba niya siya sa simbahan? Choir Yung mga ba? anak, mga gitarist po sa simbahan. Choir, simbahan, gitarista. Pagdrama, Di ka na nag-anak pa gini Oh, mo? yung pagdrama naman nato sa sakbayan, Goliath. Ayun. Yan ang ako pag umangkon ako mangod. Guwapo na kayo nas Gili Del Mar ko. Ay, siya, taas sa ilong, no? Ah. Oo, magaliwat pa na katsila. Kana na nabyuduro, kana nabyuduro, nagkamagani kay Kuyab. Di mailap si Elmia o dili panigwapo si Gili del Mar. Ano niya? Mo Sige. na lang to, Ma'am. yo, ha? Ang Sige, ma'am. isulti, tumanag yun to. Salamat sa pagpadagat yung tugturo manon. Kuna ko ang paso, tiyo. Subscribe to Dramaturgo.